Ang Ginoo, mga igsoon, naghatag og hukom ngadto sa katawhan sa Israel, labi na gyud sa ilang pangandoy nga mangayog hari. Ug tuod man natagaan silag hari nga si Saul, ug may warning ang Ginoo na namugos man gyud mo karon, kanang hari nga mahatag nako ninyo maunay bati nga hari. Og niabot yung panahon na si Samuel ang propeta naguol na gid siyang gatan-aw sa binuhatan ni Hari Saul. Ni ang Ginoo sad nga nakakita sa kahimtang ming agda ni Samuel nga ayo pagsige dihag kaguol, adtua ang akong gipili nga bag-ong hari, nga siya nagpili sa ang Ginoo, ug ang iyang gipili mao si David. Si David magbalantay og mga karnero sa iyang 8 ka managsuon sila, siya maoy ikawalo. Mabta na usagid na sa akong ipaglalaban nga kini bitang two child policy or one child policy, nga mura bag ang gitan-aw sa kalibutan ang mapuslanon kanira yung una ug ikaduha sayop gyud na. Kay daghan kaayo ang mga tuanas dapit tumoy kinadaghanan na nga anak nga mao Hinooy pilion sa Ginoo para mahimong dako o mapuslanon kaayo nga tao. Timan si David ikawalo sa iyang mga managsuon. Kamo, kinsa ninyo dinhi ang ganahan pagyud kaayo nga makaanak og mga 8 ka buok kasangamot? Di ba? Kung kamo lang ba maoy pahukmon ba? Ayaw na mo pag-ingon nga, minopos naman ko pa dito. Kibaw man ko anak, mga tiwasono naman mo, pero ang mental ba, ang dias mental setting, welcome ba ninyo? Kung naamoy anak, or naamoy apo, nga naminyo, moingon ba mo, ay gyud mo pagpils ha, ay gyud mo pagkondom, tuguti lang yun, bisag mo abot pag 8 inyong anak, mo abot og 12, okay ra gyud na, mo advise mo anak. Sige, hibaw ko, nga bisan kamong mga tiwasonon, mo ingon mo, ayaw mo patuyang, o panganak ay patuyang. Di sayon karon ang pagbuhi og bata. Dili sayon ang pag-edukar sa bata. Unsa man inyong ibuhi, unsa inyong ipakaon, unsa inyong ipa-eskwela, mao man dayon na inyong isulti. Abisa kaming mga pare, usahay, mo man na among isulti. Labaw nag-arikas mga medical people. Igumas, ikatulong anak. Laigit tayo, patuyang lang mo panganak na, perti pa yung lisura, lisod gani mong palit gani, gapas gani, lisod mong palit gani, idiha, o saan tawagan ng ubang mga gamit, diaper, sige mong panganak, yaw-yawan pas mga medical people. Pero tanawa ha, ang ikawalong anak ni Isay nga wagan ni giapil ni Isay pag presentar ngadto sa propeta, kay gatuo siya saon sa na bata pa man na niya, minus mo sa na siya kuan ikawalom sa nang anak karing gauna mao ray mga angayang himuong hari. Pero ang gipili sa Ginoo si David. Ngano man, hibaw mo. Hibaw mo? Pariha tawa sa ko hibaw. Matod pas Ginoo, di ko mo tan-aw sa hitsura, magtan-aw ko sa kasing-kasing. Si David, way reklamo nga siya mao'y gi-in charge pagbantay sa mga karnero. Wa siya tudloi
partig pakigubat. Kaysa una, tudluan magina sila ganang mga espada, unsaon pagkuhan. Motong gahimo-himo nilang sa sigiyang kaugalingong panagang sa mga lobo. Gahimo siyang saplong. Tirador ba? Tirador. Sa ato po na, tirador. Pero yan, saplong tong iya. Way katudlo niya ato. Siya rasad do. Kay muto iyang paningkamot nga maprotektahan iyang mga karniro. O man siya tudlo iyon sa paggamit sa espada. Maubit atong pagkontra niya ni Gulayat. Niingon dahil si Saulo, dadaanin akong espada. Ayaw ko anak mahal ng hari. Di ko kamao na mo gamit. Kanilang saplong ako. Kaya mo ni akong gigamit sa mga leon. Pasabot, ang kasing-kasing ni David, dili reklamador. Mo ginay una. Gilinga imong tupad. Yung na pilion ka kas Ginoo aron muluwas. Kay kanang mga reklamador, di man na makaluwas, makatiwas man na. Mga reklamador, mutiwas na eh. Ang kasing-kasing gitan-aon sa Ginoo. Ug mauna nga ang iya sang gipili nga mga apostoles sa dihang natawo na si Kristo nahimo nagyong tao, ang gipili niyang mga apostoles kadto sa mga dili reklamador sa kinabuhi. Moto ang iyang gigamit, ang iyang gipili ang mga kabos, ang mga tao nga way hapit balay, mga mananagat, way edukasyon, mo'y iyag yung unang gipangpili kay siya sad gapuyo sad siya sa usa ka kabos nga kinabuhi. Kani manggong tao nga magpuyo sa kakabos dili gid na reklamador sa mga kalisdanan. Pero kanang tao nga nagpuyo og palasyo, gamay lang ana nga inconvenience, reklamo dayon na. Ngayon. Pero kani mga kabos, tagai nagginamos, okay ra. Tagai glitson, samot ka okay. Tagai asin, okay ra pod. Tagai ham, samot ka okay. Tagai nagbatignaong, okay ra sad. Tagai nagwapo o gwapa, samot ka okay. Pero arikas mga kanigyo mga harianon kaayo, tagaig batignaw. Tagaan ko di mo na. Asa? Bugal-bugal? Ana dayon na. Tagaig ginamos nga mo'y sudas pa mao. Lambos ko ni sinaong ni Moron. Pakauaw ka na ako. Kadakko aning akong kwarta. Karon ay Elon Musk. Nakabasa ko Google gahapon. Ning abot na og $800 billion ang iyang net worth. The first person in the history of the world kuno sigon sa ilang pagsigig ranking ana mga billionaires nga niabot og $800 billion. Nya tagaan na nimo ginamos. Tanawa ang iyang mga apostoles. Wa na manginahanglag luto. Nanguha rag ditsos mga trigo og ilang gikaon. Sa amo na dito sa bukid, gikilaw. Tagai ko nog hilaw nga kanonon ang kanang mga dato. Nabang maglaguto ba nga, anang bugas mais ba nga kanang or humay nga, wa lutua, ipakaon nila, kay gigutom sila. Diba, ikabya nas naong nimo. Pero ang mga apostoles, basta na lagi kaon sila. Ang reklamador, ang mga Pariseo. Pagreklamo gyud Pariseo, nahimo dayon silang mga dautan. Kinaiya na siyawa mga igsoon ang pagka-reklamador. Ug unsa may gitudlo ros kalibutan, reklamo gyud basta naanay kalisod. Isalikway gyud ang mga kalisdanan. Ug mao na kinawatay to the max dinhi sa atong nasod. Nganuman kining atong mga kawatan nga mga officials gikan sa kinatas-ag ranggo hangtod sa kinaubsan, masimbahan man or magobyerno nato nga nangawat, pulos na nagreklamo sa kinabuhi. Di sila gustos kalisod. Kana sa mga taong di gyud mamalit og slat, bisag unsaon na to giyaw-yaw diri, nahiwi na lang atong babag ginaw-yaw, di gyud mo palit og slat, mga reklamador nas kinabuhi. Kana sang sigig palit og slat, kana pwede na sila dili na mabuhi.
pwede na sila mamatay. Nga naman, gaandam ng Ginoo didto og dakong lamisa para musao na sila sa kananan kuyog sa Ginoo. Nindota. Ingna lingiyay mong tupad, ingna relax na kang mamatay. Ingna kano. Anya mo ingon gani na, ay simba ko. Reklamador lang gyapon na sus. No nang ang Ginoo niingon siya si David wa pakasad-a tungod kay sa dihang gigutom siya, nikaon siya sa pan nga gidili nga ipakaon sa mga ordinaryong tao, kay ang pari ray mukaon dito sa templo kay hinalad tos Ginoo sa ato dinhi karon consecrated host. Kaning consecrated host di man na pwede makaon ni bisan kinsa. Ang naay mortal sin di man gani pwede pakalawaton, kanang nagpuyo-puyo, kanang niatim og suicide, nag-abortion, di man na pwede pakalawaton. Sa dihang nikaon si David, wa siya pakasad-as Ginoo sa maong buhat, gipakaon pa niyang iyang mga kauban tungod kay di man sila reklamador, masinugtanon man sila sa sugo sa Ginoo. Nya ang mga apostoles sa dihang nanguha sila mga trigo nga bisag adlaw ipapahulay gidili to siya, wa gyapon sila pakasad-a nganuman kay kuyog na sila sa Ginoo. Pasabot, mawa ang atong sala basta masinugtanon tas Ginoo ug magpuyo ta kanunay sa iyang kasuguan. Bisan pag sa matas mga tao sad-an ta sama sa mga kaning atong patron si Santiago Apostol. Gipakasad-an man ni siya sa mga tao tungod sa iyang mga gibuhat nga sa mata sa mga tao sala. Pero tungod kay nagsunod man siya ni Kristo, wa siya pakasad-a. Giputlan siya sa liog sa kalibutan tungod kay sad-an siya. Pero sa matas Ginoo, balaan siya. Mao na importante. Unsa gyud tubag nato sa Salmo? Hikaplagan ko si David, akong sulugoon. Kanay importante nga maliwat ta ni Hari David. Si Kristo gitawag sa dog anak ni David. Nganuman sulugoon manggod kanunay. Magpasugo ba? Ako gisugo man ko nga ako'y parish priest dinhi. Nya naman tay daghang projectonon. So nagpasugo ko. Kining pagpamalit og slots nahimo tang sulugoon. Unya kun mamaligya kag slots, musamot gyud kapag ka maayong sulugoon. Dili lang ka mo palit, mamaligya pagyod. Nya ang pinaka-importanting ibaligya na tong slot karon unsa man? PSS PP. Kay para ni sa atong Sinulog Festival or Pit Senior nga pista. Karon na bang Huwebes, no? Ako sang auhag ninyo, pangimbitar gyud mog manimba dinhi labi na sa alas 6 sa hapon. Magsinog ta ighumas misa mga petisyon. So kaning tanan dinhi di lang ta maingon di pa man mi pilgrims, arita maghugop ta diri, magampo ta sama sad sa dito Santo Niño, may pilgrims dito naay gi-assign pero mga tao dam-a gyud ba. Ato sa nang buhaton dinhi nganuman tungod kay maningkamo ta nga maliwat ni Santo Niño na ay kasing-kasing mapaubsanon, anda mo antos, og mahimo nga tinuod nga sulugoon sa Dios. Last na lang lingi sa imong tupad, ingna pwede ikay manglabas among bulingon karon. Pangutan ako no, ina pwede ka ikay manglabas among bulingon. Nya mo reklamo gani, peligro ng maimpierno, no? Mahimo gitang sulugoon para sa nanginahanglan. Sige, nindog na ta.